Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Ado na bay tagna sa Biblia, bay tungod sa kinaiya sa tanang mga reliyon o simbahan sa ulahing mga adlaw? Yes naa. Mabasa na to kini sa Isaias 4:1 nga nagakanayon ni anang adlaw 7 ka mga babayi ang moangkon sa usa ka lalaki og moingon, kami ang mahibalo sa among kanunon og bisti, pangasaw lang kami aron dili kami maulawan nga wala kami mga bana. Adunay pipila ka mga butang nga dapat nato sabton aron mahubad ang maong tagna. Una, ang numero nga 7 nagasimbolo kini sa perfection o pagkakumpleto. Sama sa 7 ka adlaw magkumpleto sa usa ka semana. Ikaduha, ang babayi. Ang babayi nagakahulugan sa pangasawuno ni Kristo nga mao ang simbahan o iglesia. Ang Episo 5:20 nagaingon, mga bana, higugmaan ninyo ang inyong mga asawa sama nga gihigugma ni Kristo ang iglesia og naghatag sa iyang kaugalingon kaniya. Ikatulo, lalaki. Ang lalaki nagsimbolo kang Kristo nga mao ang bana sa iglesia. Ikaupat, pagkaon, nagsimbolo sa pulong sa Dios. Bisti, nagsimbolo sa pagkamatarong ni Kristo. Kung atong i-apply ang maong mga simbolo, masabtan nato ang maong tagna ni Isaias. Karong panahon na, kadaghanan o halos tanan nga mga simbahan moangkon nga nagasunod kang Kristo, kay walay lain nga ngalan sa ilalom sa yuta nga kita makaangkon og kaluwasan gawas sa ngalan ni Kristo. Apan mo padayon sa pagkaon sa ilang kaugalingon nga pagkaon o mga pagtulunan nga dili nagikan kang Kristo og mosuot sa ilang bisti sa pagkamatarong og dili ang pagkamatarong ni Kristo. Sila na ang modesisyon sa ilang kaugalingon kung unsay matarong o tama nga ilang pagasundon o subayon. Mao nga tama og sibo gayud ang maong tagna ni Isaias karong panahona. Kung ikaw adunay nakatunan nga kamatuoran og imong nagastuhan kini nga video, palihog ipindot ang like o kaha mag-comment diha sa ubos, i-share o ayaw kalimot sa pagsunod sa dugang pang mga pamalandong sa pulong. Ang kamatuoran tinuod nga sakit, apan kini makahatag kanato og kagawasan. Ang Juan 8:32 na daingon, og kamo mahibalo sa kamatuoran og ang kamatuoran magahatag kaninyo og kagawasan. Dinhin na lang usat ipatakutob sa atong pamalandong sa pulong. Hantod sa sunod na pod na video, ang Dios mag-amping kanatong tanan.